founded by Jesus Christ, pero ang ilang pagtulunan dili from Jesus Christ. Kinsa day nag-ingon nga founded sila ni Jesus Christ? Google, dili pulong sa Dios. Unsa pa, encyclopedia, nga ang founder sa encyclopedia tao, dili si Jesus Christ. Dapat dili ka mosunod sa pulong sa Dios, kaysa dihang pagsunod nimo sa pulong sa Dios, ang imong founder, ang imong magtutukod, ang imong pagtulunan na pasibo sa pagsunod sa pulong sa Dios. Dimudo ikaw, you are real Christian. Good morning. Tama ba kiniyang giingon mga idol kaniyang DK daw ko Jesus Christ founded sa Katoliko. DK ba kaniyang iyang giingon mga idol? Kamo na yung mabugda ni idol, tama ba niyang istorya bahin sa Google? Kaya ang Google sa ilan mas kasaysayan. Ako na yung mabugdaan ni mga ilo.